Niya may pare nga gikawatan. Unsa man ni dili ni ang koleksyon siguro day. Dako ning kwartaha ay ha. Ngano man ning unsa man hitabuang nga gikawat man eh. Ato sa tagag pagtagad mga kagalaan kay ni aning CCTV babae ra may nagkawat ani di ay. Unsa man ning hitabua bi kani ato sa tagag pagtagad ha kanya kuhaon to ang detalye ni kasamang Arnold Bustamante ron to taon. Asa man kuno to dong atong video dong. Nani say audio pod dong. Kani mabayhana. Nakita man sa CCTV. Say paminawon ta ko ng audio kay mo man ni ang nag-check sila sa CCTV. Pumpol po na yung pala na susi. So mo ni. Gusto niyang ablihon ning maong kwarto. So mo ning babayhana. Uy, nagdama siya. Nasa Yahweh nga gida? Na Yahweh gida? Hindi nakadouble lock, Pads? Hindi. Wa makadubulak. Nakasuod yun. Nakasuod yun itong babayhana. Atong pabuton ha, pagbalik niya may gala. Daghang kwartang na daw eh. Kung may kopya niyan, may ano yan, may kinalaman sa mga dating nandito na. Okay, so mo ni, mga kailangan na to i-check ang kompleto detalye sa report. Ang detalye mahigala nga nakuha ni kasamang Arnold Bustamante, ha? Atong tagay pagtagad. Yes, kasamang Arnold, kumusta? Unsa man ning dapit nga diin gikawat kining 200,000 nga gipanag-iya sa pare? Kumbinto ba ni Nold? Unsa man ni? Kolekta ba ni sa simbahan or unsa man ning kwartaha? DYHP RMN Report. Kining balay o kwarto nga gipuy-an adig pari ka sa mga Torderofil nga wa lang nganlisa sa kapulisan sa lungsod sa Mindanao usa ni ka kasa nga gipadagan sa simbahan sad no diha sa Barangay Kandulawan lungsod sa Binglanilla. Nahitabo din nga pagsulod ka sa mga Torderofil alas 4 ang atak na sa hapon dito nga Miyerkules diha sa Barangay Kandulawan lungsod sa Binglanilla. Ang nadakpan po dayon sa gitaygay nga follow-up operation sa mga sakop sa Binglanilla Police Station human nag-viral lagihang video nga post sa ka Facebook page diha sa mga lungsod ka sa mga Torderofil. Ang suspitsado ilan ni si Christine Amante Ababon, 31 anyos, taga sitio Ofeba, Barangay Bulacau sa Dakbayan sa Sugbo. Sa investigasyon sa Binglanilla Police Station, pinagi silang hepe nga si Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Magatangay na matutaniya nga pinagi sa kuha sa CCTV camera sa building nga misulod ang suspitsado sa main gate sa kinigitawag nila Casa Miani Buskini diha sa Maoga Barangay niya. Kini pong pare nagdiapod siya napoy siya kwarto ka sa mga Torderofil nga gitawag niya quarter sa Maoga pare. Ang suspitsado ni Swailing Abdi sa mga pultahan sa nakalalay nga mga kwarto siya dihang natungod na kini sa kwarto sa pare igamitan ni nga pick-lock tools kada bitong pamagi sa mga yawi ka sa mga Torderofil nga pwede siya sa tanan nga mga lock nga moabri. Sumura og Master K, mo Master K, inana? Mura ginana kada bitong naay mga gamit ron sa mga master key ka sa mga Torderofil kada tighimo og susi. Mo na iyang gigamit nga naabli dahil niya ang pultahan. Puyawa no? Mato ni magatangay nga human nga naabli sa suspect ang kining pultahan misuden ni siya sa kwarto o gikuha ang kwarta nga bubalor sa 199,300 pesos nga iya sa mga pari. Di ba kutana ang pari kung nasa niya nganong nagtinir siya ani nga kadako sa kwarta gibutyag ganiya ngadto sa mga investigador nga iyan ang natigom aton ni sa Misa de Gallo o niya kuan pod kining donation atong New Year kasama Torderofil nga niya mo to nga naabot og dulan sa 200,000 pesos sa dihang
nabantayan sa pare o pag alas 5:30 ni balik ang pare sa maong nga building, yan nabantayan nga labli naman ang iyang pultahan. So iyang isusi ang sulod siyang kwarto. O dito gyud nawagtang ang iyang kwarta kasama nga Dorofil. Okay, Nod. Atong karohon sa Nod, ha? Gamay lang, Nod. Kini dili ni kumbinto. Asa man ni? Asa man na yung simbahan aning pare? Asa man ang kumbinto? Wala yung simbahan na, wala yung kumbinto. Kasa ni, asa man ni murag hotel ni Nod? Di kay ko suwito ani kasama to Dorofil ha, kaya atong ipangutan na si Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay. Moron na siya og kanabitang kanabitang sakanan sa mga bisita makahaan ng kumbinto. Asa ko kabalo asa ning kumbinto kasama to Dorofil ha, kay ni balibat si Lieutenant Colonel Makatangay sa pagtugan kay kung itugan ang kumbinto o kining simbahan mahibaw ang pare kasama to Dorofil. Kay ni hangya man taon ning pare nga dili siya magpaila. So kini og sakanan ni, kung sakanan ni unsa man ni guest ni kini mga babae, usa ano nagkasuod man siya diha? Wa day gwardiya kini maong sakanan? Walay gwardiya ka sa mga Dorofil. Nisudog sa sakit. Mura siya kanabitang guest anak nga kasa. Nagpatuon siya nga guest anak nga kasa. Saka siya sa second floor. Dako ang posibilidad, matod pa rin makatangay nga gimonitor na niya ni kining pare nga mugawas pa og alas 4. O niya, nisunod man din siya kasama mga Dorofil. Pagka taon-taon, nisunod siya dito, itutol niya ang kanang kwarto sa pare sa second floor. Kay hapon man gud ni hitabo, alas 4 man ni hitabo. So kini kay kasa man, kasa means balay, mao man na sa Spanish man na nga word. Kasa, no? Kini ni ang sakanan siya. So nay mga kwarto-kwarto diha day kasamang Arnold nga mga pabangan nila. Nga ana mga bang musaka diha na mong balay. So dunay mga tao sigurong lain nga makabantay niya kay alas 4 pa man sa hapon eh. Pero ang wagi nakakita niya sa mga Dorofil, no? Ay nakabante niya nga nakasuot siya sa bawang nga kasa. Kini nga kasa, bawal ito ingon ni Ma'am Makatangay nga pabangan ni nga mao nga mga kwarto diha sa mga Dorofil. Wa day ni front desk nga wala sad. Wala. Unsa man pag-abang panalitan mo ngadto mo sa kaka. Moabang ka asa man kakisama imong communicate na front desk unta. Posible nga ni sila contact number lang diha sa mga Dorofil or wa lang gid siya mabantay nga misakan nga tustaas ka sa mga Dorofil. So mo ni dito pagkawagtang na sa kwarta ni sa pare lang patabang din siya sa management aning nga building aron makita ning kuan kining CCTV camera. Kaya to niya ang kining administrator aning nga building ka sa mga Dorofil o sa babae o gagitanaw ang CCTV camera o dito ila nakita gyud ning babae ka sa mga Dorofil nga kuan ba isa-isa ang mga kwarto iyang pang-ablihan suway ang mga kwarto o di ba niya maabli ka sa mga Dorofil moto sa sunod nga kwarto ka father na aso nang abli siya og ato makita ang CCTV dili lang kang father kwarto mo iyang gitarget gyud ay nangabli siya bisag unsang kwarto ha. Dili lang kang father na iyang gitarget ka sa mga Dorofil kay nang pura random ang iyang pagkuan ba yang wala nang kanang nab yang lisuon o niya wa na po dito na po sa unahan. Kini kang father, iya gining sudlan og susi ka sa mga Dorofil. Ang una niyang gisulod ka susi, di man musud, di man mabli. Ikuha na po niyang lain, katong gitawag ng pick lock tools. Dito na naabli niya ka sa mga Dorofil. Yun niya, dili sa double lock ang mao nga kwarto. Mao to nga nasud niya ang mao nga kwarto. Nakuha niya ang kwarta. Dili madubulak kay nigawas mas father. Nigawas mas father. So kanang dubulak kung tuwa dito sa sulod ang mag-imong ilak na kasasulod imong idubulak. Pero kaning na mo gawas ka, dili madubulak ka kasama Arnold. Namay uban ka sa mga Dorofil double kanang nasa doorknob katong nasa babaw bitaw kanang naimong ikuan pod nga laing ang susi atong likon kayo nga lock. Pero kini wa katurog diha sa doorknob ka sa mga Dorofil mo lock ra unya pag wala naabli na niya ka sa mga Dorofil mo to nga susi niya sa CCTV camera babae man ang nga lisuot siyang kwarto mo to nga ni report siya sa police station og yang gipablatter ang insidente unya gawas ani iya pong gipapost sa usa ka Facebook page nga nag-viral dayon sa social media. Takdo pod pagka alas 10 sa gabi dunay nagpahibaw niya nga kanang na ilhan na kini nga mao nga suspect katong nakitaan sa CCTV camera kay maklaro man ang dagway ani ka sa mga Dorofil nga taga Barangay Bulacau. Mo to nga nanawag din siya og pulis og ni ato gisa sa police station og gipahibaw nga nailhan na ang mga suspect mo to ang pulis ka sa mga Dorofil nakikalayon dayon sa mga barangay official diha sa may Barangay Bulacau kining aron atuon ang kining bahay ni Christine Ababon nga taga City of Peba
sa Barangay Bulacau ug natultulan gyud ang balay ka sa mga Todorofil. Unya, pag-abot nila dito, nagpaliban na naman buhok ka sa mga Todorofil ning Uy, suspect. nagpaliban na. Nagpakulor ng buhok ba? Uy, adios. Nagpakulor na og brown ang iyang buhok bitaw kay sa CCTV wa may color ang iyang buhok. Ito man. Pero pag-abot na dito ka sa mga Todorofil sa mga pulis ug ang uban ang pare, nausap na ang iyang buhok na brown na. Nahibaw ani ay nga nagpa-reban gyud si Christine Abapon. Abapon. O nang mga hapon. Unya. Daghan sa kwarta, Nol. 2,000 pesos. Daghang kwarta, nagpaparlor na yun. Nagpalit din sa brand new nga motorsiklo kining Yamaha Mio ka sa mga Todorofil o sa ka Bluetooth ka kanang karaoke box ba? Gamay Oh. karaoke box. Na mahimo nimo video-kihan. Nakapalit na siya na, ang nabili na lang siyang kwarta, 15,000 pesos. O niya, gipan mo to ang pare nga 15,000 pesos lang nabilin, gipangutan na kung asa ang uban ng mga kwarta. Yan na din yung gipangapod-apod ka sa mga Todorofil, no? Kaya sa gipangtagaan, kung isa yung gipangtagaan na itong kwartaha ka sa mga Todorofil. O niya, namawil yun, ang kinini ang motorsiklo nga Yamaha Mio, apil na katong Bluetooth nga motorsiklo, kining speaker, o napoy gamay nga laptop ka sa mga Todorofil nga iya nga napalit. Unsa may trabaho ani babayhana, Nol? Unsa trabaho ani babayhana? Ang himo nga background investigation sa atong kapulisan, wa di say trabaho ka sa mga Todorofil apan nahibaw-an nga mangiguay gid ni siya. Okay na ba? Way trabaho. Matingala makawa may trabaho ni sa may income ani niya. Kalit nagpalit og motor brand new. Mao na istorya nga makapaduda niya kay wa siya trabaho pero nakapalit og brand new cash pagyud niya pagkapalit ka sa mga Todorofil. Wa gyud ang anga, Nol. Brand new nga motor. Wa gyud ang anga nga pwede maghulog-hulugan. Ayaw hulog-hulog cash ni. So, sa kanang standby pa nga istorya ka sa mga Todorofil, nakapaldo ba? Nakapaldo og 200,000. So, ganun imo pa utang-utangon, imo paliton nga motorsiklo. May daghan. Cash lang yun niya. So hasta tong gipalitan sa motor, makakuan nga ngilngig ning babayhan ang negosyante ba kani unsa ba kaniha nga ang uban mo anhi mangutang magmotor bayran kada buwan pero kini iya paldo man kayo. Naa cash na yun. Yan atong kuan ka sa mga Todorofil kanang agent siya. Sama ni Step Ma'am kanang utang dili cash di man is not an issue. Ang motor ka sa mga Todorofil, why daghang istorya, i-process sa papilis, gitagaan siya og motorsiklo, og susi sa motorsiklo, lakaw din sa padungat to sa ilaha sa Bulacau ni atong sa Sugbo. Wala na to matino. Unsa man ni pamilyado ni babayhana, Nol? Unsa man ni naay bana ni dunay mga anak? Unsa man ni siya? Na siya ibana ka sa mga Todorofil. Na diha, bawa ta kabalo kun aba ni siya anak, basta na siya ibana. Ninyo man ang nabutang sa ihang spot report ka sa mga Todorofil. Oh, kay ang imo magpagpahibaw po na kay siyempre ang bana dili pananglitan kuan matingala po ang bana og unsa ning kalakiha kana gawas kung ang bana pareha pod mo duha og pareha mo balhibo gyud sad sinabtan na imo. Ang problema ana kung dunay mga anak mangutana ma bag-o lagi tag motor dayon ma. Yano man lang palit tigig motor. Wato money is not an issue kung mga Todorofil. Gatang din yang sila ka. Wala ta maskabaw kung pilay kantidad aning Mio. Murag nakaswito ani si Nimwell Quinones sa mga Todorofil. Aning sito ni mo ana. Bagong brand sa Yamaha, Mio. Wato nga adto siya sa police station o sa mga pulis sa iyang bahay, wala siya kabalibad ka sa mga Todorofil. Kaya pakitaan man siya sa Palagway o sa Hulagway sa CCTV video na nakita gyud yang naong na siya gyud ang misulod sa katong kasa o niya nisulod po sa kwarto aning nga mga pari o gikuha ang mga kantidad. Mga 84,000 to 90,000 day ko no kanang motora na yun mato pa ni Muel. Almost 100,000. Almost. Oh, so 200 ang niya nakawat na 100,000. Yan wala nang bayran. Yan, i-bayran na diretso. So, bayran na yun. Oh. Bayran na yun, wala ka po 200,000. O pa yung pila man na 90,000. Way hangyo o bayad. Kasi pinaingo pa ito chicken. Straight to the At sa point. balikan sa kasamang Arnold Bustamante, kinadakpan ni dayon. Pagkagabi mga higala, human makakawat, palit na yung motor, Anistor.
Kanang imong motor ni sumana mga 80,000 to 90,000. Ay, yano kayo pag ingon niya pila na. 90,000 chicken. Ito pagtagad mahigala. Unsa kay na butang sa unahuna no? Palit kog motor kay para kuan paspas ang atong paglambo kay tig sinulog ra ba basig magamit nato ning silbi sa pagpangawat pud ato sinulog. Ato ni agi kato katawa mahigala ka paita ining kalakihan ng pagkawatan. Pero tihaguan nimo og trabaho ka mahigala kanang tinaro nga trabaho. Tigom-tigom kag kwarta ang uban gani anak mga kailan daw na kag motor pag human imo lang ng bayran kada buwan. May na lang. Pero kini iya yano kayo yano kayong gibayran. Unya nadakpan ron sa may kon ngano nangawat pa kami ingon to nga wa koy motor gusto kong palit. Ato ni agi katawa mahigala. Unsa ka mga higala iyang katarungan no? Ngano nangawat magka? Palit kog motor. Ato balikan sa kasama Arnold Busamantiso. Nold, niya nang adlaw nakita ang CCTV, nya doon na nakasumbong dayon nga mao nang babayhana so nadakop dayon pagkagabi Nold anang the same day. DYHP. RMN Report. Yes, kasama ito ni Rotin, nanakpan siya alas 10:30 sa gabi dito sa ilang balay gyud sa Barangay Bulacau sa Sudad sa Sugbo. Gitabangan sila sa mga barangay tanod ali sa mga Rotin kay wa man sila katulto sa balay. At least paspas ang paglihok sa mga pulis. Paspas kayo kay human madawat ni Father ang information nga naghatag niya og tip ba sa social media na ang suspect mo ni unya kompleto kay kasama Rotin na Paraguay na pangalan mo ito nga gisubmit niya sa pulis sa Minglanilla. O niya nihimo dahil og hot pursuit operation na Minglanilla o numbra ka oras ka sa mga Todoropil. So gamay ra mga oras no nga naka-drive pahimo sa siya motor bago. Mga inaalagin sa mga Todoropil wag sa makapahimos ba. Imbis nga bago kayo test drive ito niya mag-ride drive sa kato siya. Wa pa ma-break in. Wa na ma-break in. Wa niya mabreak-in ang iyang bago nga motorsiklo. Nadakpan siya, napusasan, gidala sa police station dito sa lungsod sa Minglanilla kasama mga Todoropil. O niya, sa himong background investigation nga di lang kausalin nila himo o nahitabo nahimo krimen kini nga mga suspect nga si Christine Amabon kay nangigo na po din dito sa konsolasyon sa Rinuan apil na sa Dakbayan sa Mandawi o dito sa Padyan kasama Todoropil o sa Parili ba to basta kay nana sa lungsod. Mangigawa Di ka makatuo no? Di ka katuo no kay babaeng buhat mangod. Babaeng buhat. Di ka makatuo ba nga inana iyang binuhatan nga yano-yano lang pangawat kwarta, yano-yanuhon lang pamalit og motor kasama Arnold. Pero na, magkaingon ta kasama sa Rotel, grabe gats ni bayhanag no? Kay sa iyang pangidaron 30 pakapin ka sa mga Rotel, wala na iyang trabaho no? Sa mga balay, onya manguha og mga butang o labi na dagko nga mga kantidad, onya iyahaning ipapalit o sa baka iyang ihatag sa iyang pamilya kasama sa Todoropil. So, may kinaputol na iyang kabuang kasama sa Todoropil, human nga masakpan siya o gamarakpan sa itong kapulisan karon kay pare pag iyang gibiktima. Nakakig na comment dito sa mga Todoropil nga minus 10 na kasalangit, tinalaman. Kay pare imong gibiktima, inanabitaw ang mga comment sa social media. So, nalipay ka so at least, sa may kalaki nun, kay 15,000 naman ay habilin, gikuha na lang po ang motor o ang kuan. Kinini ang motor asang karaoke. Naroon sa kustodiya sa Minglanilla Police Station kasama mga Todoropil. Kay mo file man dyan kaso si Father, wa magito pasayloa ka sa mga Todoropil. Ang ginawa na lang kung mo pasaylo niya, moto kapasakaan din sa kaso sa kapulisan kay di ba pumutugot ang PNP kasama sa Todoropil nga human barakpan o niya kung mauli ang kwarta, pasaylo oro po ni Father. So, pasakaan din sa kaso nga pagpangawat kasama sa Todoropil. Kinahanglan yun para mo tagam no, kaya man sa kayo. Mingo pa din nga, ako lang ko ng motor, total bago pa man sa na. So, morning, ang nahitabo nga giingnan po sa atong kapulisan ang mga kining katawhan nga di ka mo kumpiyansa sa ilang mga butang nga magdilin-dilin diya sa mga balay kaya mga suspitsado mangitag pamagi sa makasuot sa mga panimahay ka sa mga Todoropil aron kuhaon ang ilang mga butang labi na o sa may sulti niya pag dakop na ngano nangawat maka yun sa mga pagtubag Lord.
wala na siya mo hatag pagpamahayag sa media kasama sa Rodel. Ikuhaan tan siya sa kahit kagahapon adlaw pero di na siya motubag. Wa pa sa kakuha kining reaksyon ni Ma'am Makatangay kung kung ila man ning istorya o si rason niya nganong nangawat siya o ina nga kadako nga kandidat sa kwarta niya asa ang uban nga mga kwarta nga wa man kaabot 100,000 kining brand new nga motor nga iyang napalit o katong iyang Bluetooth nga karaoke kining mini box nga iyang napalit ka gahapon adlaw kasama sa utong Miyerkules kasama sa Rodel. Mamane, ang kalabuan, pasakaan ng kaso kagahapon adlaw sa itong kapulisan sa lungsod sa Miguelia ang maong suspitsado. Kasama mo sa lungsod sa Miguelia, Arnold Bustamante, DYHP, Tatak, RMN.